Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your pader. Unya, question nun lang yapon? Ha? Magkapasipok sa o. Wow, ang tanang mo anha sa simbahan aron magpasikat. Ayaw rin panghagis. Tay, kalma na tay ha? Kalma lang. Anong nagtatay-tatay mga kanako? Kisam de ka. Ha? Saging o ginamos. Klami. Lipay kayo ko, Father. Nga nakita kitag usab. Ako sab. Lipay kay nakakita ninyo balik. Asa na si Kuya Piping? Gipukaw pa ni Nanay Milagring si tatay kay natuog man pagkahuman mo pumahaw. Padre! Si Tatay Nemo! Wala. Uy. Long, naon sa kas, kuya? Kulbaan sa dada. To na. Tana dayon. Nay, naon sa tatay? Dili gid mo mata bisag unsaon akong pukaw, Padre. Nakuyawan na kaayo ko, Dre. Mata na manggod ko. Tay ha? Imog yung gipagkuyawan si nanay. Kalami ba yan mong puspusan, Ping? Oy, nga nung wa man ka mo bangon diha nga nagmata ka naman di ay. Kung saan ka dito pagbangon? Namaray grade dito sa Kuya Piping. Mapabangon gid siya ni Father. Kuya, gid, uy. Ay, pitok-pitok lang rabas mata ay. Nagkaon sa nagsaging nang. Ha? Nagkaon sa... Mao lagi. Nagkaon og saging, way tingog-tingog. Unya nagpitok-pitok lang ang mata. Murag yung onggoy. Feeling nako. Madali na nagkaayo si Kuya Piping kay naa naman si Father James. Nga mitabang ni ng Milagring pag-atiman niya. Mailan ba yasa nga happy si Kuya? Bisan murag libog pag yun ang iyang utok? Oo. Pero daghan naman siya nahinungduman. Murag na mixed up lang gyud ang iyang huna-huna. Pero pilib kong ng Milagring eh. Grabe ang love ni Kuya, no? Uy. So, nag-day forever? Oh, naangkot? Kita ka, my forever ka ta? Lids, seriously speaking ha? Di nagig ka ganahan makigbalik na ko? Ngano? Nag-effort day ka? Mabalik ko nimo? Una ko nimo eh. Oy! GCQ, in GCQ, ECQ, in ECQ.
balik na siya sa MECQ, ECQ, MGCQ, GCQ. O sa'y sunod, banana Q, barbecue, ma. Ay. Wah. Uy, masam to kung ipangyaw-yaw. Tay? Oh, inom na sa mong vitamins. Tay? Murag nakailalagi ko nimo. Ako rin si James, ang imong anak. Dili lain. Ha? Kisamday ko. Murag nakakita na ko nimo. Sa simbahan? Oo, sa simbahan. Ako si Father James. Oh. Nahinumdum na ka, tay? Oh. Ako si Father James, tay. Ang imong suod nga Father James. Akong suod? Oo, suod kita. Suod? Kanang sikit yun. Oo, sikit yun. Mao ba? Inana ta kasuod, tay. Hangtod nga ako nasayran nga dili ka gyud ay laing tao. Kay ikaw man nga akong amahan. We, Tinuod nga akong isulti, tay. Suod kay ta. Kamo ni Nanay Milagring. Permi kong muanhin din inyo kong pagkanon. Pero nausab ang tanan diyang nasayod ko tinuod. Nga ikaw di ay ang akong amahan. Gidaog ko kay ubos. Gidaog ko ka pungot. May patigbabaw ang akong pagkatawhanon. Huwag ko magkadawat ni mo. Huwag ko magkapasaylo ni mo. Nagkapasakit ko ni mo. Gani, maunihin ungdan nga na ingon anak ka karon. Ako usaha ka ni nahitabo ni mo, tay. Ako usaha ka na ingon ka anak. Pasilo ako, Tanay Piping. wa lagi ko kasabot. Sige lang. Kung wa ka magkasabot karon, tay. Dili ko pulaan sa pagbalik-balik og pahinumdum ni mo. Dili ko pulaan sa pagatiman ni mo. Sa pagpadangat ni mo, unsa ti ka kamahal. Gusto ko mabalik na ang imong memorya. Gusto ko magkasulti ta nga. Dili ka na mapanglimot ay. Gusto ko mabati siya pagtawag na ko og anak. Nagkikan yun siya mo kasing-kasing tay. Nahibaw ko maabot ka ng panahon na. Nahibaw ko. Nagkasabot namin ni Father Jipoy bahin sa kong pagmisa sa atong parokya samtang nagbakasyon ko o iyan akong gitaghago schedule. Alas 5 sa hapon, magkuyog na tang tulos pagtambong og misa. Ay, maayo hinoon. Praise the Lord. Kadungog kaping. Oo. Nagsige ramang kong kagtutok ni Padre. Tay? Ping. Tay, may gipamati ka? Oh, Tay. Ayaw. Ngano mang kaping. Wa. Padayon na lang og kaod, anak. Ayaw na lang na siyang tagda. Tay? Ayaw biyag tuol na ko, ha? O, Greng! Oh, bigawas naman lagi kaping. Asa naman to siya? Mupauli na sa ila? Muadto to sa simbahan. Mag-meeting sila ni Father Jepoy. Greng, pari dito siya? Uping, uy. Murag na hinumdum na ko niya. Nahiubos ko atong paria. Oh, Gipasakitan ko niya.
Hangtod ron sakit kay ni akong dughan. Ping, nahinumdum ka na ba nga nung nahiubos ka niya? Wa, naglibog pa ko. Pero ang kasakit, ni agyod. Murag mubuto ang akong dughan sa kasakit. Ping, hapit na tingali mo balik ang imong memorya, Ping. Nakatabang yun ay ang pagpuyo niya din, he. Hinay-hinay ka nang nahinumdom. Hapit ka na yung maayo, Ping. Kay naunsa man day ko. Patuyang ramang ka. Malipay gid si Padre ini, Ping. Ay, natok pabalik ka din ha. Bubalik pa ganito, magong ko na gito ba? Ayaw patakag yawit diha, Ping. Oy, patuyang ka lang baya diha. Pare to niya imong sukmagon. Oh, pare na ito. Ay, kapila naman ni gibalik-balik, Ping. Oy, ka 15 million times naman tingali. Ah, grabe. Ping, kadto si Padre James, imo tong anak. Pare ang imong anak. Nganong ako ramang anak nga magtiayon magkata? Imo siyang anak sa laing babae, Ping. Oh, laing babay? Nanganak ko sa laing babay? Nagluib ko ni Mugring? Pasayluwa ko, Gring. Ay, katabaghak ba ni mo, Piping? Oy, bibi, buhi iko. Buhi iko, oy, kay mahusos akong sayal. Ping. Pasayluwa ay taon ko nagabuhat magkuha Gring. Pasayluwa ko, Gring. Pasayluwa ko, Gring. Pasayluwa ko. Ay, Piping, nagpataka ka man nagpanik ba? Saglangay, sagrado mo niya ako sipon, Gring. Sagrado sa imong mata. Nagdapay noon kag virus. Pe! Imo ko na gitutuan, Gring. Ayaw ka bala, Kaping. Kay sagrado na akong laway. Hain naman si Piping. Mingaw man. Haskag nilakaw nga wa na ako mabantay eh. Ay. To ara di ay sakay da. Kadako rabas pang hay-hay. Unsa na sa day kay niyang nahinumduman rong higayon na ay. Akong duolon be. Nganong nang hay-hay ka man? Kusog ra ba, Ping? Abot sa may kusina. Okay ra ka? Okay ra ko? Sa mong tanaw, okay ra ko? Ayaw lang kasuko, Ping. Nangutan na ramang kong tarong. Wa man ko masuko, Gring. Imo kong gisingkahan karon lang, Ping. Gisingkahan ta ka, Gring? Gisingkahan ta ka? Oo. Imo na sa kong gisingkahan. Ay, wa man ta kasingkahi. Karon wa. Pero ganin na, kaduha ko ni mo singkahi. Pagkakaroon ka pasangin nga, wam kumaning ka? Paduklar ako kong kausabi, basig maulian ka. Da. Twink. Nakasagid bitaw ko. Ako yung naduklan kay napungot naman ko. Kaluoy sa ni kuya, oy. Unya ni unsa raman siya nang. Ay, ego rang niingog tuyong. Dayon ni suod sa kwarto. Tingali gud si gibuhat nang. Ako man tong gilili bag-o lang. Naghigda raman. Pero wa matuog. Sige lang tutok sa kisame. Naana si father nang ay. Uy, nadagit man si Lulong. Hi, guys! Hi guys pa. Maunay nahitabo, Padre. Ito murag ng luod. Naghinuktok sa kwarto. At ulaw na siya pasagdan na aron sa magkapahuway ang iyang unang-una.
Uy, kuyo di masukmagan ka unya, Father. Sukmagon magaganiya kung mubalik ka. Okay ra sad. Sugot ra pud ko.